Okay na ni pasta sa makaroni. O, Lucio, di alang ibutang sa lamisa. O, tara. Grabe, dugaya pong mami, Lucio. Uy, ready na unta ng pasta sa makaroni, oh. Lucio, palihog ko og sugba ani. Kay para inig abot ni mami niya, maluto na ni mga unta ninyo. Ako na Taro bahala. na sugba, ha? Asa naman ni si mami? Uy, nga nung nadugay man siya pag-ayo, ganina raman tato nilakaw. Pati yung dugaya niya ba? Ang ipapalit raman ta na kwarto kay sabor raman tato sa makaroni. Hinuon dagan-daghan man to. Pero basig busy kayo sa palengke ron, no? Asa naman kay siya, oy? Kay para matimplahan ang tanan ko ni ba? Nya ako na mo mikos-mikos ani unya og timpla kay kabalo man ko. Nya lami pag kay kumutirada. Maria, asa man yung sugbanan? Tara! Unsa man ni si Lucio, oy? Di man kapangita. Aw, tara di ayo. Ay, kalami na gid unta ikaon og makaroni, oy. Katubi ang akong gipapalit nga mga ricados ni mami. Kompleto biya kay to, paborito biya di kaayo nako ni. Aso-aso man nila, senyorita. Unsa kay giluto nila ay? Maniid ko, be. Magpagulbul dyan si Maria karon ba kay dugay kayo ko. Saon man good, daghang kay tao sa palengke. Dili mahulog kag karayon po sa kadaghang tao. Nga ba yung paborito among lutuon nga macaroni salad. Ay sige lang kay naa naman ko. Amon ani lutuon. Oy, senyorita, unsa yung giluto niya? Oh, nga naman dayog nami giluto tisay. Nga naman day nyuha. Maria, ikaw ba? Maldita kay ka. Alangan mangutana kabalo gani siya nasugba kag karni dira ah. Oh, grabe, senyorita, oy. Karni may tirada. Uy, magluto po di mo makaroni, senyorita? Nga naman dayog nagmakaroon ni Mitisoy. Suwa pag anak Lucio oy. Ngano di ay? Inyuhang gasto? Nanapog ka diri sa balay no kay patik-atik ka og atubang-atubang kay mami kay para mangasay ka. Asay ka maayo ba? Ah, grabe pug ka Maria, kadayo pud nimo, kadagan na yung gisugbaw. Unya kadagan pud na yung makaroni na lutoon, no? Grabe. Happy New Year ba karon? Dapat magbigayan. Uy, asa mga ingredients na Maria? Kay tabangan ta mag-abri ba? Dira lang ka. Ano ikaw man gid ang mag-abre nga kabalo man sa kulo siya mag-abre. Tabangan lang na ako si Uncle Lucio Baon. Kay nagsugba pa man na siya. Oh. Asa man di mong mami di ay? Ayaw na di hati soy ha? Ayaw pag do di are. O tan-awa dagan kay mig makaronihon. Nya tan-awa lang. Magminggoplot pa jud mi. Suya ang ka. Kabalo ba ka Maria ka naming kuplot? Mao dyan ako pinaka-paborito. Oh Maria, tisoy. Asayo ba ni naglalis? Unsa man na di ay? Unsay problema ninyo? Kabalo ba ka mami si Tisoy mangasay na po di are. Kay nakakita man siya nga nagsugba ta og karne. Nya tapos naatay para makaronihon. Napagyutay minggoploton. Lain kay ato mami ba napalit nimo tanang ingredients para sa makaroni? Kumpleto na ni Maria. Ay Rina, binabi, tabangan ta ka. Salamat tisoy. Ibutan nila sa lamesa tisoy. Inya tisoy, ayo paglakaw kay maniud to ta diri ta mga on. Sige Rina. O tanawa, senyorita. Sip-sip jud kay ni si Tisoy babisag unsaon. Maria, paghuka na dito kay mga on na ta. Uy, mami! Alas 10:30 pa man! Dili pa man runting paniud to! Ang mas maayo na itong buhaton, mami, ato na ning i-mix daan ato ang makaroni. Kay para mapabugnaw na to sa ref. O sige Maria, ako tig-abri ani mga ingredients. Pabida, jud kayo. Ulami, jud kay birahan ba? A few moments later. Senyorita, Rina, umi nag-abri ang mga ingredients. Ay! maayo, wala na, Tisoy. Tisoy! Ano, ano? Dali, ato na nang i-mixing. Sige. O, Tisoy, dire. Mamina pa sa kuwang mando si mo ha. Unahon ni mo nagbutang ng mga condensed dire. Pagdali. Sige, upat. O ka nang upat. Sige na tisoy. Sige, sige. Paghuka dito. Ya, mami, pagkuha dito kutsara, mami, kay para matilok na to pag ayaw ang condense. Sige, Tisoy, hurot tanan. Dugaya po ni mo og lihok. Uy, pas-pasipon. Nasaan lagi na, oh? Oh. Ana. Aha. Bigahan na, oy. Siyempre. Ya, pagkahuman, wait lang. Imikos-mikos na ko na. Paano na, kanang ginutan na pag ayaw, kay mahal biya kayo ng condense, pati na biyang mahala. Tisoy, ang sunod nimo ibutang dire ka ng Nestle cream. Kanang tulo ka buk, ihurot nagbutang dire ah. Tisoy, ko ni gatas Kana, ni kana, kana. sayang. Yabo dire. Nanay abriha o, na, bisita. Nahurot jud. Na, Kadag- ako, tabangan ta ka kay para mahumanta dayon. Okay. Oh, lami jud kay ni ato. Ah, lami makaon. ay. Makakaon jud ka ni ron Tisoy. Di mo naghanda si Nuwa Tisoy. Wala, oy. Ay, mao. Gamit kay ni do ako. Kining kaong Maria, ato na ning ibutang kay para mamix ug maayo ba? Sige, butang dire Tisoy. Oh, yang atong isunod og butang kaning today. Uy! Oh, hurot jud kay para daghan kayo sa gul. Ah, nya human, mekos. Grabe ka gwapa sa to ang makaroni. Oh, tanawa, colorful. Lami ana, uy. Grabe, nagpanilap man si Tisoy. Mami, abli na mami kay butangan na to ning mayonnaise. Alam nga, dili ko magpanilap Maria na. Lami
mayonnaise. Upat kag takos nga inanak tisoy nga mayonnaise. Ibutang Sige, na Maria. rin. Sige, dali tisoy. Upat ha? Okay. Isa. Ipa. Sa. Uy, Sige. duha. Ah, na. Uy, kadagan. Tulo. Tungagi pa tisoy. Kinyo? Mekos mekos. Pwede na dili na pabugnawan Maria ba? Kay mukhaon ako dito. Ah, grabe po katisoy. Oy, pabugnawon sa nato ni kay para lami jud kaayo. Kuha di kong platong kutsara day kay magkaon ako ba? Perti jud kay ni si tisoy mami ba? Sige lang guna Maria, ingana man ng mga bata. Maria, gayon ako ba kay mukhaon ako. Sige. Tara. Uy! Wait ta, kina. Dungagi pugdo kaluwag Maria kay gutom kayo ba? Ah, grabe po kaw dira oh. Oh, Kalami, kalog. O na pa isa. Saluda. Ah!